Tata. Isang tingnan na niya. Tonyo kring sa si Nelson. Asan ka na? Ato dari. Awa daday. Awa day. No. Game 1. Atay na. Randy, Makmak, og si Lawrence ang team Bayong. Game 1, bakbakan sa kaduluan Minglanilla. Kapay piso. Atay na. Hoy! Akay mo kanin mo, hoy! Servisyo Maki Bayong Minglanilla. Out ball. Gwapo niya itong dua ha. Gwapo ni dua na to ha. Tata. Nelson. Maki. Lawrence. Randy. Atay na. Bulas, keduluan. Oh, sige. Pilih skor. 6-1. Karon. Tata pa rin. Randy. Nelson. Tata on the moves. Tonyo. Out. Tata serve. Maki. Lawrence. Maki pa rin. Tonyo. Juanata. Basio. Score. Pilay score. 3-6 ang score. Labaw ang Juan. Bayong. Labaw ang Bayong ha. 3-6 ang score. Tonyo pa rin. Tonyo. Nelson. Maki. Tonyo. Agoy. Side out. Side out asay mas ninadong. Servisyo Randy. Billy Asensio number 1 sa balota gyapon. Hari na. Out. In ang score. Grabe ha. 7-3 ang score. Serve. Randy. Atay na. Grabe di masagang ang serbisyo. Shout out ya sa nagtira sa bula. Uliton to ni Bilya Sinsio number 1 sa balota. Hari na. Out na gyud. Tonyo. Servisyo Tonyo. Out ang bola. Out. Score 3-8. Lubong ang kadulawan. Lawrence. Tonyo. Tata. Tonyo pa rin. Side. Tata. Ski. Wa masud. 9 ang score. 9-3. Lawrence. Out. Side out. 9-3 ang score. Pabor sa Bayong Minglanilla. Servisyo Nelson in favor sa kadulawan. Out. 4-9.
Servisyo, Nelson. Tata. Maki. Tonyo. Out ang bola. 4-9 score. Maki. Tonyo. Tonyo pa rin. Tonyo. Lawrence. Tataski. Patay ka rin. Grabe ha. Grabe. Patay na. Wagid. Patay si Tonyo. Score 0. 0-4. 4. Servisyo Maki. Maki on the moves. Nelson. Randy. Tonyo. In. Okay, side out ang bola. Side out ang bola. Score 0-4. Buhi pa ang kuan ha. Ang kadulawan. Maki. Niluwak ang bola. 5-0. Katunga ang score. Lingin pang bola ha. Wa pa tay puruhan dia. Good. Nice ball by Tonyo Basio. Servisyo Tata. Tata pa rin. Nelson. Agoy. Nangahoy ang bola. Shout out sa mga naadiri karong adlaw. Okay. Servisyo Randy. 5-0. Tonyo. Tata. Randy. Maki. Tataski. Tonyo. Wah, jadi panay ang score. Panay ang score. Randy number 1 sa hapon. Nice ball. Wapay puruhan na. Samtang nagligid pa ang bola. Lingin ang bola. Servisyo Tonyo. Tataski. Out ball. Nangahoy ang bola. Out ball. Score 5 last. Servisyo Lawrence on the move. Out. Game ball. Daog ang Bayong Minglanilla. Ari na.